Kaya na din kay butangan mo plate. Na. Plate parang ang ambis sa uwan di mo so. Sakto po. Mga chupod. Pasok ka na ka din. Tangag plate. Busod mo ambi. Ikaw na lang mag. Nagkuto ka dali sa gani. Dali kita sa wala na itong isi ba. Iruwang. Asa man dapit ra? Ani ra siya. Kare. Dana ta. Okay, para dili mo sud og tubig ari. Masampit sa dyan. Ang ana ra. Kani Ang ana ra. Ito ng lamunan. Pwede tingali ka dali sir katunga na to sa iyang height katunga atong plate. Pwede. Kaya ron kuan ba? Basta Oo. Ang pila na height tungo na to ato putang katunga ato sa plate. pero paano kaya kung siya? Asa. Nagyapon siya. Sa kawan. Di pwede sa taas ang stigmatin ubos plate ito. Oo. Pero walang brisa lang. oh, ako na bala to. Kayo, na mo tan-awol po do. Isa pa para to stigmatin. Mura na tagkuan ka na. Double na. Double na. Kung problema mag-break sir, kaya dali na tagkitag-plate. Wala din. Iruwang ana, pag-ingon. Doy, bumibili ko pa na rin. Anja. Oh, tara na sir. Yatad nimo. Wag ko. Pil. Ano? Duha. Bay. 20. Kaya ano? Ingon ano, tubuhan ko sir. Pero at mga ana gyapon ato to ibare na diha sa kahoy. Katong kuan, barin mo. Hello. Time check 11:20 guys. Sunday po ngayon guys. July 5, 2026. Diri sa Boro. Sukda na kamong bintahan na kay para murag na grills ba mating ray gamit. Hello good morning, good noon sa tanan. Thank you for watching, maraming salamat po. Makasimba na po ba kayo lahat? Kami tapos na kanina, first mass 6 o'clock in the morning. Hello. Ting paniod to na guys, nagdeng ako og saging. Kanang sa tawag ana ay saba. Di kana. Giparisan ako og dinogoan. Giparisan og dinogoan guys. Busog na. Nagawa na yung plano maniud to. Kaya busog pa. Andiyan na po ni binabag style guys. Tingali mga alas 3 na po ni. Alas 3 na naman ang kain. Init na kaadyo guys lumabas na po si haring araw, mainit na mainit. Kanina umulan, iba na tagalang
Iba na talaga ang climate ngayon guys, no? Kasi akala mo uulan. Buong mag-araw pero hindi pala. Bigla na lang mainit. Init na naman. Tingnan mo yan ang aming ground guys. Mainit na mainit. Hello, Sunday po ngayon. Ang kanding. Maraming salamat po. Thank you for watching. May God bless us all. Happy Sunday. Thank you for watching. Bye. See you on my next vlog.